To, may ngunto naman sir. May ngunto. Unsa ba yung ipamati ni mo? Ha? Pamaol, unsa pa? Ha? Moro yung magipamati? Asa kaya ka nakabalo sa kwasan nung naghilot ko? So, dito. Ni? Dito ka tumang dito. Agson mo? Saya ka nakabalo or kuan? Yan, naghilot ko. Ayun. Pero asa ka na puyo ka ron? Ada ka na puyo? Mama. Sige, no? So, shout out sa kuha mga subscribers diya. May adlaw ka ninyo na mga subscribers. No? Salamat kayo sa inyo mga pag-subscribe sa kuha. Yeah, thank you kayo sa inyong pag-suporta sa kuha. Thank you for all. Of course, thank you for watching my YouTube channel. Thailand, India, Indonesia. Of course, ang Pilipinas, no? Thank you kayo sa inyong pagtanaw sa kuha. Thank you for watching my YouTube channel. Bago pa mo nagtanaw sa kuha ang video, pwede mo subscribe para updated mo niya. Pwede po mo comment sa kuha ang YouTube kung ano na may mga pangutana, no? Kung may ginapamati nga hantot karon wala gihapon mamaayo ang mga sakit no nagdala gyapon ninyo o niya kung ganahan mo mag-Facebook o mag-friend sa kong Facebook na kong Facebook Eric Hilot ang Binisaya ayan so nadala si sir kay grabe daw pamaol no ato ang tabangan pamaol ni sa kalawasan wala kay mga pamuy pangalay ana walay banhod pamaol lang di ka nagabasag punto hapon gabi Saan nagabasa ka? Dimasa. Ano pa? Dimasa rang hapon? Kaligo ko yung test ko. Ayaw ko ano? Kaligo ko nakit kawasan. Hagot ang sa dili, oto hapon gabi, ayaw yung pagbasa. Dimasa hapat ligo kay mapas mo itong lawas. Tawag ka na niya, pas mo sa kusog. Ha? Okay? So, maghilot na ta guys, ha? So, talatan alam mo din, ha? Niya, katong nangutana di sa kong address, ang akong address dari sa Rabina Compound, Digo City, Davao del Sur. Ayan, ha? Ang ganyan mo yung relo, sir. Buta na, Dre. Ang ganyan mo, sir. Amen. Okay, kalot. Okay na. Okay na ka na? Okay. Ano ang pangalan? Ha? Net.
ko. Massage mo na sila.
gamay? Ha? Kaya ra? Ha? Mag-explain ko sa imo ha, boss. Paminawa ko ha. Mag-explain ko paminawa ko kay importante kini sa imo kalawasan. Dili lang pod para sa imo ha. Apil po ko ha. Mag-explain ako. Ha? Paminawa ko kay pangutan-on ta kaon niya sa atong ha. Kani dire kung wa pa ka masayod mao ni balay sa uric acid, balay sa sugar. Balay sa uric acid, balay sa sugar. Karon pa ba ta kanahilot? Ah. So automatic kung mataas ang atong uric acid, ang atong dugo mag-sticky. Dili maayong circular sa dugo. So kung mabot ang time nga di na magdarog circular ang atong dugo. Kung ato na i-refer sa doktor, kung pinakababa nga rason nga nag-dialysis ang tao. Depende sa doktor, depende po sa mo. Kung mapa-dialysis ka, kaya ang dialysis pa is forever. Forever gasto ha. So karon, pag motake ang stroke or mild stroke sa katao, kung taas ang uric acid, ganit dire, ang mapikton sa tao hapsyon lawas, kaning wala may maigo. Kung motake ang stroke or mild stroke sa katao, kung taas ang sugar, ganit dire, ang mapikton sa tao hapsyon lawas, kaning tuo may maigo. Mao na ang explanation nga nung ang stroke dili parehas. Ay wala naapoy tuo, ha? So karon pagkatake sa stroke, si sugar o si uric acid nagsabay prostagas. Ang resulta na niya gulay na ginadi na ginakalakaw, no? Pero pwede pa nato sa matabangan, yan ako ibang atake sa stroke nga pati ba madamay. No? So manikamot lang kita wala nang dialysis, wala nang stroke, wala nang mild stroke. Manikamot lang nga kanitong uric acid kanito ready kini sa musaka ha. Unsaon na to nga dili mo ta musaka imong uric acid. Una-una bawal manigarilyo. Bawal mo inom nga makahubog. Ha? Bawal sigarilyo, katawal ka. Bawal sigarilyo, bawal inom, bawal mo kag isda nga naihimbis. Pasayan, lokon, alimango, lamang loob sa hayop. Manok, baboy, baka, kandeng. Lamang loob ha. Labi na gyud si labi na gyud si karne ha. Di ka manigarilyo? Inom. Ikaw ra gibahala ha. Wala man tayo makinarya mo basa sa mong uric ug taas. Dili ang atong basihan kung masakitan ka ha. Butang-tang. Sakit kamay? Kaya di na to ni bungkagon ni siya. Si uric ug sugar mo na hinungdan nga ano nga guyod-guryoro na lang ang tiil madugay. Ha? Bubugat man ni siya. Dili pa arthritis. Dili. Lahi ang arthritis. Ang arthritis sa mga juwin-juwin para ane. Mga bukog-bukog ha. Ano, sakit dili? Ha? Sakit na? Kani? Kani siya, lusay ni ha? Kani lusaya, pag di na ito nitandugon, mudako ni siya. Mo ni nungdan, kani lusaya, kani mudako ni mo ni nungdan. Kani lusay nga nganong na tao nga magsungkod-sungkod gawa man ta sa may stroke ha. Mo ni siya nungdan. Ang tawag kani niya osteoarthritis ha. Osteoarthritis, ha? Pasmado. Lahi pa na pas mo. Osteoarthritis na eh. Kani ni arthritis, kani hell arthritis. So kani arthritis ha, pastar ay tatulog. Oh, kani lusaya para dili mo take ni pohon, una-una bawal mo kog itlog, manok, ginamos, bulat, uyat, pasayan, alimango, balot ha. Ada kam kag balot. Sige gamay.